Pastilan, surtihan ako guliat. Nakadaog ko sipsik. Surtihan, no? Pero di malas. Ano di balas man? Palit ko plano na crash man. Di balasan, no? Surti ba ya? O ano surti man? Surti kaya dito ko makras Afrika nakita ni Tarzan. Surtihan, no? Di malas biya. Ano di malas man? Di pasimol pa ko mahal di Tarzan. Dato na kay karon iti ba? Ayaw karas kong kadato guliat. Kaya ganoon sa kamar ka dato, me? Kanang St. Francis Funeral Parlor, ibaw ka kisi tagyana. Kisa ba na? Ako na! Ang tanang mga lungon ni Miss Lydia na ibaw ka kisa na. Kisa ba na? Ako na! Kanang isusungon na ibaw ka kisa na. Kisa ba na? Ikaw na! Wa nga guliat. Ito ko sa adlaw, sakitan ko ko. Ingon sa nanay nga ipa-check up, basin og cancer ko, no? Unya, no? Gapon, gisakitan ko siya. Ingon sa nanay nga ipa-check up, basin og tumor ko, no? Ade ba, noy? Unya? Ganina, nakapamakak ko. Kasi po ni nanay ni mo, noy? Mahimo ko no kong politiko. Free drinks in the house.